makaon o makainom. Niyoman ako sa grupo ni Bikoy, tungod lagi sa among kaputoy. Punta kami sa Palawan, nangita o kabuhian. Bulan kadto sa Enero, ang dagat tugnaw kaayo. Amo na lang nga giagwanta, aron dako ang among pundo. Pagkabulan kadto sa Marso, dagkog ending ang mga tawo. Kay wala tay kapuntahan, tanggutom manggod kaayo. Pagkabulan kadto sa Mayo, kabalansin na among grupo. Nalipay ang mga tao, nagkadawat og libo-libo. Punta dayon sa tindahan, pinutilya dayo'y gunitan. Gamit dayon sa Tagayan, moingon akong unahan. Wala gayon sila masayo, nga adunay mga katalagman. Kung adto nas panagatan, dasing-dasing o hikol paan. Bulan kadto sa Oktubre, among lansa Antonio Bay. Punta kami sa Brooks Point, ni-request kami musalin. Nag-aklami sa uring-uring, tay kusog kayo ang hangin. Apan wala kamo ibaw-in, nasanglat ang Antonio Bay. Mao kadto ang hinungdan, naalastar ang among angkla. Kapalabag ang among lansa, si Kapitan naratol na. Kaitaning kinabuhian, among kauban na disgrasya. Naputol ang iyang paa, ilagpikan sa kadina.
aron intong kami malibre. Pag-abot sa talampulan, ihawas among mga butang. Yabot na sa ang katalinabi, kaysa Oslo gihatod na kami. Pag-abot sa bagyong undang, nalunod ang katalinabi. Kusugag yung tong bagyo ha, daghang balay ang nangatumba. Katalinabi ay nalunod na, paitan ning kinabuhian. Pilipinas libot-liboton, aron makakaon ug makainom. Mao kadto ang among kaagi, panahon sa amor amin.